Hello everyone, welcome back to atong YouTube channel and welcome sa atong mga new listeners. Excited na ba mo sa atong mga bagong episode o bagong drama? Yes, na ating mga bagong drama Bisaya. Mag-subscribe na mo sa atong YouTube channel sa Radio Drama Bisaya and hit the notification bell aron ma-notify mo sa atong mga bagong uploads. And sa mga nag-atang sa atong mga new episode, mao niya ang sumpay sa atong drama. Hong Hong ni Marwa. Sa maning dapitang akong nasumukan, giubang kaya din ngit-ngit na. Di na ako makita ang nasa unahan ining dubulol. Ngit tagre. Oh, tuwa na sat. Kinsang ka nang namuak na? Kinsa ka nang namuak sa ngit-ngit? Kinsa ka? Ito gilabay na ako. Kasakit sa kuko. Kinsa kang nasa ngit-ngit? Kinsa ka ha? Tubag ako! Tony! Hunungan ka ng gibuhat mo! Gusto ka ipadakop tiga? Ha? Unsa man ang nasaba din sa kusina man eh. Anong wa pa man mo pangitaas gawas si Marla? Hoy, husa nang lagubo? Mau ka na kayo nga. Di ko magkapalayo din sa bilya. Ano bangita ni Marla? Unsa? Kaysa mo nang nagsigig hapak sa bongbong? Si Tony ka na. Ang higala ni Marla. Mura siyang nabuang manang. Unsa? Kung anong nakasulti man ka nga mura siyag nabuang? Tungkol ka na sisig di pituganting. May gusto siyang patyon din sa soda. Nausapan mo! Pastil lang yung tigwa nga. Puno is problema. Nandun yung tapok na mo din simultan sa kusina. Kuan, si Tony, siya ka na nas gawas. Ug may gusto siyang patyon din sa soda. Si Tony? Huwag na siya madagpi sa mo mga silingang barangay tanon nga may kukod niya kaganina. Wa, ug gusto siya musod. Doon na siya patyon din sa soda. Ayaw kita pasod siya. Ha? Kasi Gabriel ang gustong nung kabunan ng Tony. Unsa? Gabriel. Si Gabriel? Hay naman to si Gabriel. Kasakit gire. Sakit tas ako ang murag nagdugo man eh. Sa aming dapita na. Ngit-ngit ka din eh. Huwag ko'y makita. Yun na pa. Ni anang tingali ko sa ilahom sa bilya. Kinsa kang milabay na ko ining bato? Kinsa ka? Aman! Oh, sir. May tingog na bati. Kinsa na? Kinsa ka? May uy! May slide ko! Gabriel! Gabriel! Hain ka! Ayon ka, Gabriel! Gabriel! Din ni sa bilya si Gabriel. Nga nung nakasiguro man ka nga wa siya din sa sud bilya. Imposible nga dili siya mo tubago niya pa siya sa sud. Pagitaon na to sila. Gusto. Sila si Marla. Pagitaon na sila. Pero unsaon man, nga dili man ka makagawas, kay naaman si Tony sa gawas. Kay manunggab man kahana. Mamasin na Tams. Mamasin na. Uy. Usa man ang pungpung sa ilawom sa danan. Na, nabuslot man na. Nabuslot. Giatsa ang bumbong. Kung mauna, dihagikan si Gabriel. Mau di ka nang nagubong ako na bati ka ganyan. Ambot lang ka. Ambot lang na. Tanawa ninyo. Gilungagan ang bongbong. Ug maagian na ka nagtao. Uy, wa pa ka musud. Diha si Gabriel. Ako tao ko na. Basin ko na siya sa sud anang bumbong. Asa man ka ha sa lusot. Kanang maong lungag, asa ka na lusot.
May double man ang bungbong ni Dapita. O klaro kay nga misud ang double wall si Gabriel. Gabriel! Gabriel! Hain ka do! Gabriel! Gabriel! Ay, kasakit. Yun ako sa maning dapita. Kabasa ba? Nabasa ko na. Basagin yung dapita. Ngit-ngit pa yun. Yun na. May gamay kahayag sa ibabaw. Murag siga ka na sa flashlight. Ay, tabang! Tao. Tao ka na. May tao. Kinsa ka! Nagunsa ka na sa ibabaw! Tabang! Oh, yun na pa. Makariyo! Yun na pa gina. Murag nakailam ko ano yung tingog. Murag si Elgin! Elgin! Ikaw ba lang nasa ibabaw? Flashlight na nagsigano! Ikaw na! Tabang! Di ko makaliyok! Oh, si Elgin yun ka na! Si Elgin yun! Elgin! Elgin! Gabriel! Gabriel, ikaw yun! Salamat na niya ka! Salamat! Elgin! Naunsa ka? Nganong miabot magain ng dapita? Ang kwarto sa barangan. Oh, ha? May tinaguan. Unsi tinaguan sa kwarto sa barangan. Oh, unsa man ang kwarto ang imong gingon ha? Ang buti mo ipasabot. Ang kwarto sa kilid sa hagdanan. Unsa? Basin, koneksyon ining kwarto kilid sa danan ka nang gibuslut ang bungbong ni Gabriel. Ha? Kanang kwarto sa barangan? Bibi, atong klaruhon kung kwarto ba kinis barangan. Tanaw. Tanaw ang sudan ng mga kwarto. Uy, kadang ka na nang gipangbutang sa aparador nga mga bunyekang panapton. Lo, unsay hunahuna mo na mga butang? Mura tuod kini kwarto sa barangan. Uy! Gusto! Ay, pagtilan! Kwarto. Pagkaingking ko ni Tiguang ka. Kwarto kini ni Marua. Unsa? Dali, atong susihon ang umang mga suog nining maong kwarto. Sige, paguna. Mading! Mading! Si Marla kinahanglang pangitao na nato si Marla. Mas masulbad na to ang nitabo ni Marla kung masulbad na to ang kinabuhi ni Marua. Kung matultulan na to ang iyang kalabira. Siya! Og nagtuo ko, nga nian nining kwarto ang tubag sa atong mga pangutana. Nan, wala ang kahoy nga nakadatog nimo, Elgin. Karon sultay ko kung nganong miabot ka ining dapita. Ang kwarto sa kilid sa hagdanan. May pultahan kini paingon ini dapita. Sa ilahom sa vilya. Unsa? Ang sahog. May sahog nga gitabunan og alpombra. Mao kini ang sikretong hagdanan. Paingon dinhi. Unsa? Mao na. Nanaog ko pila ka ang og naslide ko og dinhi ko hag sa ining dapita. Mo ba? May hagdan ng tingali pa ingon sa ibabaw. Ambot. Ngit kay dinhi. Baby. Pahuwa mo ko anang imong flashlight. Niya. Dali ang gusto mo buhaton, Gabriel. Kailain ako pamati ni dapita. Bati nga energy ang niya dinhi. Sakit sa uo. Ayaw na paglangas ha. Yun na. Yun na pa ha. Na. Uy. Dako ang naghawan kining dapita. May mga dagkong kandila. Usa man yung lugar ha.
Dako ba ini? Bebe, atong dagkutan ang mga kandila. Oh. Uy, puntahan kin Pita. Wala sikreto din ni Paulo. Gawasan na mga gamit sa pagpamarang. Dili ko mo to nga wani tinaguan ng maong kwarto. Kaya mga paay nga siya manini kakadaan, takan og tinaguan. Labi na nga barangan ang nagpuyo din Pero, wala sikreto puntahan, oh. Wag yun. Nawa na siya pang lagubo ug ang mga buwak nga atong mabati. Kung siya magkakato, ugtiin katugikan. Nana, hayag na ang palibot nga nadagkutan na nako ang mga kandila. Taguanan kini sa mga daotang barangan. Ha? Daotang barangan? Nakasiguro ka nga mga daotang barangan ang nagmugna ini maong lugar, ilaon sa bilya? Oh, itom nga kandila. Mga sa mga lain-laing mananap nga gibitay nga mga kalabira na. Tuod. Uy, saan ni? Gabriel, tanawa ka lang naa sa tunga. Hain ba? Oh, uy. Kadakuan ang kawa. Mao ka na ang laing may nung dalong butang nga huptan og mga barangan. Labi na sa itom nga mga barangan. Sa? Uy, kung mauna. Tinuod gede ang nahisuat sa diary sa apuhan ni Lolo Paulo. Barangan ang amo mga kaaway. Sukad pa sa unang mga panahon. Unsa? Oh, yun na. Dali, nailamisa eh. Unsa man eh? Oh, naikalabira sa tao sa tunga. Usa-usab ka na sa gamit sa mga barangan. Gikinahanglan nila ang uhos kalabira alang sa ilang ritual sa black magic. Ha? Talagsaon kini atong nadiskubrihan, Gabriel. Mao kini ang dugay ko nang gipangandoy. Nga makakita ko tinuod nga mga gamit sa mga black witch. Og ito nga barangan. Oh, Tanawa ang ilang mga butang. Ang ilang dako kay luwag para sa dako kay kawa. Elgin, tubag ako. Usap na, Gabriel. Ikaw ba ang namuak og mga butang dinhi sa ilaw? Nga nabati na mo sa ibabaw? Ha? Dili, oy. Sa? Kung mao na. Wa ta mag-inusara dinhi. Gituyo ang pagsaba-saba sa ibabaw. Sa double wall. Aron magiyahan ko paingon ining dapita. Usa? May kauban ta dinhi, Elgin. Oh, tanawa. Tanawa. Payon sa babae ka lang nagbarog sa may ngit-ngit. Kinsa ka? And there you have it, everyone. Thank you for listening for today's episode. Stay tuned for our next episode. Bye bye.